Mayang gabi sa tanang mga kaigsuunan ug kahigalaan nato dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa nagasunod sa atong buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa nagkalain-laing dapit dinhi sa kalibutan. Welcome sa atong panagdigom diha sa mga pagampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Psalm chapter 37 verse 4. Salmo kapitulo 37 bersikulo 4. Ang giingon dinhi, delight yourself in the Lord and He shall give you the desires of your heart. Panagkalipay kamo diha sa Ginoo ug iyang ihatag kaninyo ang tinguha sa inyong kasing-kasing. May the Lord bless the short meditation of His Word at this moment. Ang baliktad mga kaigsuunan sa panagkalipay diha sa Ginoo, mao ang panagkalipay sa kalibutanon nga mga butang. Ang pagmaya nato or panagkalipay nato, delighting in worldly things, mao kana ang makahinder, makababag sa atong pagmaya or panagkalipay diha sa Ginoo. And therefore, sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, iyang tangtangon at times, there are times nga iyang tangtangon kining mga butang nga atong gikalipay niining kalibutana. There are times nga bisan ang atong physical health makasinati og mga kaluyahon, because during those times nga ana kita sa kahuyangon, gi-incapacitate kita sa Ginoo, mausahay iya kitang gihimo nga unable to do things physically, ug ang mga butang nga atong giisip nga dear sa ato ang dughan, there are times nga i-withhold kana sa Ginoo, tangtangon sa Ginoo temporarily aron kita pagadadon niya pag-usab sa kondisyon nga ana lamang kaniya ang atong pagmaya, ang atong tinguha, ang atong kalipay. Tinuod gayod nga ang Dios lamang ang dapat nato nga tinguhaon. Gipaila-ila sa Ginoo ang iyang kaugalingon kanato, ingon nga bana, ingon nga higala, ingon nga igsuon, ingon nga Dios ug manluluwas. And therefore God wants us to endear to Him. Nga atong pagbati ana lamang gayud kaniya. And one indication nga kita nagmaya diha sa Ginoo mao nga nagpasakop kita sa iyang kabubuton ug kontento kita sa mga butang nga iyang gihatag kanato. May our soul be able to say, O Lord, you are my everlasting portion. You are more than life to me. Hinaot nga sa atong mga pagampo ning takna sa kagabhion, magmaya kita diha sa iyang presensya ug dili mechanical ang atong mga pagampo. Hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa buluhaton ining taknaa. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe sa imong pulong. And we pray, O God, that you will help us to delight in you. And when there are times nga imong gitangtang gikan kanamo ang mga things nga mahinungdanon alang kanamo, you are just bringing us back to the condition that you want our hearts to be endeared to you, that you really want us to delight ourselves in you. Tabangi usab kami sa among panagtigom sa pagampo niining taknaa. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Daghang salamat sa pagpamati, sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.